for this video guys. Magunsa mo atog san. Magi mo magtangkal kay magpalit mig bantres dito sa Dream guys kay aron ni ka December guys kay aron mag party mi dire guys sa Jinsob TV guys. Ipper og si Maknit ang naghimo guys. Ang helper guys kay si Ipper guys salawa ang helper. Wow, bate guys. Asa man ang pultahan ana? Ha? Ay mabaw. As babaw. Nga ang nagpanday kay si Maknit. Guys, ganong wa mayroong katiping guys. Kibaw mo guys ganong Siguro din na. Kibaw mo guys nga wa may si wala na may katiping guys kay among kauban guys si Tibersio guys kay natunok sa kanang dapa guys tanaw guys oh. Natunok. Oh. Tugay na kay na guys pila na nakabuan wa pa kalakaw guys. Pila ka buwan. Ang Mana? oh, luoy kignaw kay nalapta ang tail guys. Gidang. Tara guys, nagtaod na sa pukot ito. Oh, mana na ni guys. Baba. Baho ako. Mamaya. Wah. Wala man. Tara guys. Oh, grabe kumbate sa chipper eh. Wa ko na be. Grabe baba gata. Kani ko na si Magnet ko. Magnet. Tumaw no, wa ko no. Grabe baba gata. Guys, pahuway pa mi guys. Ado na may padung sa Sandream guys kay magpalit mig bantres. Oh, si Miluya jud siya gamay ba? Ayan. Aluya oy. Let's go. Init kaayo pahuway sa dira. Ay. Di aran abot na kami. Ada. Pare ba ka na integral ni? Ha? Ada integral dia? Pila balik na ni. Pare balik. Discuss ko at pila sa dia. Wala dia ni? Ini kuan. Ya, ya, kira ni. Kita balik. Kita balik. Iya ni. Ano? Wala ba kulitan na upat? Wala tayo. Iso. Pilih na ang tadi mana ban dito. Asik dito. Dali kasi na mudah ko madako. Pilih na ba kan aku. Upat. Pilih kan daging. Ini pilih Pak. Pilih. Pilih. Nah, kan aku. Sudah na. Pilih kan aku pilih. Kan aku pilih. Dito. Ila yang kwarto ira. 200. Dito. Utso. Sige kuan. Sorry kuan. Silaw eh. Kaya mga ito ko na kani bro kan bro. Pilihan ko nagugit pa ko. Yan ang daw ang daw. Montris. Alim. Dia nang dito. Lumayan na ba? Lumayan na. Harus ko sa pila no? Nagbuan. Nah, hendak ko ito. Dito. Ano siya, oh. Ano ba? Ang bakit Hindi kayo na. sa dawa. Silo. Karena dipilih nabuan. Bilang sigang buka. Nyara. Buka ya. Wah, sebuang. Ano? Kuha. Bukan kan? Bukan. Tapi ini lah siya gamay kaya. Belum pembuang. Ano? Ang dako siya, Joy. Alim. Ako. Kayo na siya po. Medyo maipit kan. Medyo maipit yung wani gamay. Medyo taro. Ha? Ada benda? Ako ngayon. Kailan mo ito ba?
Ito nga gula. Ano ba ba? Ano? Yan na lang, okay, plus standard kayo. Plus standard kan? Pagkasa? Yan ba? Yan ang dagot ito. Wait na, lang. Ali. Yan ang bukan. Kupada. Kasi lang din. Kasi ba? Ay, wala. Ano na? Tara guys, pag abot na yun guys, largo din diri guys, tanawa guys. Nagpahuway dayon kay giluya sa init guys. Guys, gipot nga nagtubig. Tuktukon, matik dayon. Gabi. Lamiya Tara si Makne no. Wa ko no wa. Hala, gabig ba pa So guys, dira lang nagtapos guys. Bye-bye.